Mateo Kapitulo 16. Og mingduol kaniya ang mga Farisiyo og ang mga Saduseyo og sa pagtintal kaniya, na nagpangayo nga iyang pakitaan sila og usa ka ilhanan gikan sa langit. Apan siya mitubag og nag-ingon kanila, kung hapon na moingon kamo, moayo ang panahon, kay ang langit mapula. Og sa buntag mobagyo karon, kay ang langit mapula og may dag-om. Mahibalo kamo mag-ila sa kalainan sa dagway sa langit, apan dili kamo makaila sa mga ilhanan sa mga panahon. Usa ka kaliwatan nga dautan og mananapaw, nagapangita og usa ka ilhanan. Og dili kini paghatagan sa ilhanan, kundili sa ilhanan ni Jonas. Og siya mibiya kanila og milakaw. Og sa miabot ang iyang mga tinun-an